So, hi guys! Mayong gabi, mga onita! So, sinabawang isda ang akong sudan. Lami mo higop og sabaw karong gabi. Lami. Okra. Yan. Ang akong paborito ang okra. Basta sinabawang isda, lami dyan siya. So, tulingan di ini siya guys. Tulingan. Ako siya gisabawan. Daghan man pwede iluto sa tulingan. Pwede nimo siya sabawan, prituhon, ipaksiw, anak. Lamig. Pero kay ganahan man kong sabaw, mong ako na lang siya gisabawan. Okra. Crispy okra. Ikog. So, ikog ni siya sa tulingan. Ay, ganahan man kong ikog. Ang ulo sa tulingan. O niya, akong pinakagusto sa ulo ay kining iyang mata. Oo. Ang mata o ang iyang utok. Ganahan dito ko. Lami kaayo. Ang utok sa isda, dito akong pinakagusto. Daghan tunok ba? Daghan siya tunok. Sarap ng ano, yung banda sa ulo, grabe. Kahit, lami man gud subsukon ang dapit sa iyang ulo, lalo na iyang labi na iyang utok, no? Pagkalami sa iyang utok. Matunok lang, oy. Grabe, kurot na lang po. Bye!